Sa CISAFI Basketball Games, nidaog ang Southwestern University batok sa University of Southern Philippines 86-76. Si Lea Capuyan sa detalye. Pildi man tuod apan gipamatud-an sa University of Southern Philippines Panthers, kaya nilang makikumbati sa defending champion Southwestern University Cobras sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated College Basketball kagabi sa Cebu Coliseum. Ang Panthers nakigbayloay og punto sa Cobras sa nagunang tulo ka quarters, diin nilabaw pa sila og 1 point sa pagtapos sa second quarter, 42-41. Paghuman sa third quarter, tulo lang ka puntos ang labaw sa Cobras, 63-60. Apan sa fourth quarter, gipakita sa Cobras ang ilang kasinatian sa kampyonato hangtod nga nakuha nila ang duwa sa score nga 86-76. Ang Cobras aduna nakaroy 2-1 win-loss record, samtang ang Panthers natagak sa 0-3. Sa high school, way nahimo ang Don Bosco Technology Center Baby Grey Wolves sa University of the Visayas Baby Lancers. Gipildi sa Lancers ang Baby Grey Wolves sa score nga 76-37. Ang mga replay sa CISAFI Basketball Games makita sa cisafe.sunstar.com.ph/replays. Lea Capuyan sa Balitang Sports.